Tigun sa Raymond Duwagan eh. Friend ra. Istorya ang tinuod. Ex. Ala, ex. Wait lang, ano mang nagkita ang mag-ex karon? Kaandra ka ng like, friend na mi, nana. So okay ra nimo makipag-friends sa ex? Okay ra. Pwede na to istoryahan nga nung nagbulag? Man good. Cheater man good kayo. Ay, Ginoo. Sala day nimo. Dagag bayiya. Uy, dagan guno. Tinuod ron? Nasakpan nimo? Oh, Sa chat o sa personal? sa chat. Sa kaandra ya ka ng sa Facebook ra. So kanang yung mga bayi yang giingon, mga ka-chat ra ne. Oh, kachatra. Dili man siya ingon nga bay kay kuan man siya kanang. Ni-entertain ka while ka mo pa. Personally sa imo ha, dili mo preferred ang uyab nga makipagstorya sa uban bisag sa chat. Sakto? Ana maguna ba sa babae no? Kung manaapot ta sulod sa relasyon, kung mahimo as much as possible, kung dili importante ang storyaanay sa ubang babae, di ta makipagstoryaanay. Sakto? Nakabantay kag usa ka chat nga murag topic sa chat nila. Like unsa? Like mong kalagutan. Ano nang Sige, istorya na to. Tem sa pila na ka bulan o adlaw ang pagbulag? 1 week. Mga 1 week. 1 week pa. Oh, fresh pa di ay. O sige, balik ta atong unsay gikalagutan nimo nga chat. Kanang magkita daw sila. Ay, ningon ka. Chat lang. Ano man na? Nganong naay chat nga makikita ka tinuod tong iyang istorya? Oh, tinuod bitaw na. O nganong mang makikita ka tong bayan? Like kanang pero dili man siya dili sa ingon nga kanang karon gid makikita kay naa sila sa mga lagyo nga kuan. O biso makikita ra gyapon. Wala ka na dayon pato. Wala to na dayon. Kay nasakpan man. Kung wala nasakpan makikita no. Mao. Feeling ako na settle na ninyo ginagmay kanang issue ha karon. Wala pa. Wala. Maong gakita karon kay i-try og work out. So unsa may klaseng kita ni? Kuan ra Laglag. Laglaag with ex? Yeah, ana man na. Pero kuan, within 1 week first time niyo nakita balik or sige Japon, first time pa balik. Okay. Oh. Sa imo ang since nagkita pa mo no. Unsa imong nakantiguhan aning sitwasyon nga bagway pa mo nagbulag do? Atong kahimtangan nga nahitabo ning nagbulag na manuhon mo. Dili na dagway ko maguyab-uyab. Oy, grabe pa na dili maguyab-uyab. Okay ra mag-uyab-uyab ta, pero atong limitahan. Totally, dili ka ganahan nga makikstorya siya glaing bayig yun. Wala siya eh. Wala ta kabalo no kung magkabalik ba mo og dili or magkabago ba kag relasyon. Sa sunod sa nga relasyon nimo makipagstoryahan ay pakahakag laing bayig. Siguro dili na kay murag napil man ako unsa iyang nakuan unsa iyang nasakit. Unsa imong na-realize sa ihang nahimong kasakit aning panghitabo? Like na sakitan siya tungod inana ko entertain paglain Pila mo ka bulan unta? Bulan o tuig? mo 3 months pa. Pila ka kuan? Pila ka adlaw o weeks ka storya nimong mga laing bayi? Bago ra ba o tuod na nimong kastorya na sila? Kanang unsa? Kanang imong mga laing bayigo daw. Pag iyang makitan, kayang chatan. Kung makita siya na siya'y babae makitaan iyang i-add ta sa chatan? Tinodron? Eh grabe po ka makaspotting og mga babae. Tinodron? Tinuod bitaw na. O at least imong giangkon no. Ikaw ba? Sa imo ha, gana kag i-workout pa ning relasyon dili? Pag dili na ya. Ha? Dili na. Dili na ka ganahan pero anong nakikita pa ka? Lag ra ko diri siya. Ay wait lang, nagkita ra mo ron. So dili ni siya gisabutan? Weh, sa kalayo diring lugar wa gisabutan. Nakita ra gyud mo diri or mao ni inyohang special spot every gawas? Dili. So nag-timing ra gyud ni ani mo suok ka mong duwara? I know na may laing tao no pero more or less kuan mo guning matawag mo guning nga suok nga part sa Boulevard. Sure ka? Randomly nagkita ra mo ron? Oo. Kinakita mamiling gani hasdalan. So ikaw ba ni tuyo ka gani ra dire nga magpahangin? Wala naghuna-huna nga naa siya karon? Wala pa ko ka-expect nga naa siya. Dito man gud mi ganina speakers din. Wait lang. So ni balhin ra mo og spot? Dito ko ganina speakers, nakita na ko siya galakaw, ako siya gitawag. Then nasabayan na rin mo paingon dire. Nasabayan ako siya padulong diri gi kuan ako siya, gikuyugan. Ikaw ba ganahan pa kag ibalikan o dili na? Siguro ko ana lang mi as a friend na lang siguro mi. Nung cheat man ko. So, friend. Oy, miyaw mo bidra be. Kuan siya no? Murag considered siya as micro-cheating na gano'n. Dili mo siya grabe nga form of cheating. Pero it's still a cheating. Mo lagi na, kung manana ta sa sulod sa relasyon, di na ta makikita sa uban. Kung makakita man ta og bayi sa atong atubangan, dili na ta i-add og i-chat. Ana gid. Hala, sige. Sa sunod na yung mga relasyon, tarungon. And hopefully, tarungon sad ka sa sunod. Unta. Narago na. Tarongon og na imo abot. Ang pagbulag ninyo through chat ba? Chat ra mi gabulag. Ay, so kaning murag closure ni Sharon. Dilisan. Ay, ala, sige. Ihatag na lang ako ning panahon og
og oras para ninyo duwa no. Pero friends pa Japon mo sa Facebook. Sige, pwede ta makahatag. Nang-unfriend siya na ako. Ay nangan friend man di kay. Gi-unfriend ko niya kay inaana man na siya. Pwede ta mangayo og mensahe dagay. Ikaw una kay ikaw may salan. Ako na ba? Sige ikaw na. Amping ra always mara. Sige ikaw mga inakagpasensya pa rin niya. Sige, sige. Sorry dahil no sa akong nabuhat nimo nga nang cheat ko or nang entertain og lain bay pero sa kuan raman to sa chat. Kuan ra sa consider. Hapit manggo Japon kay makikita ba ya good ka. Sige, sorry kayo padayon. Amping ra always then as a friend na lang ta. Uy. Ay. What's up, friend? Okay ra po. As a friend lang may duhaya kay basta ex dili naman na pwede mabalik. Dili oy, dili pa gumutuo na. Dili ta mo surya patapos ba marurugod naguban gani mo sila. Ay kani pang forever ni na ending pagka pila ka bulan, pila ka adlaw bulag na. So murag open ra dapat ang atong kasing-kasing para sa gugma. Hatagan na ta mo og panahon og oras nga mag-chika-chika. Alo, grabe ha. Ulian na lamang siya. Sorry ay sa ninyo ginagmay. Kami may mauli. Amping mundo ah.